Adlaw mga higala, kaniyang buntag sayo mi ng duty sa trabahoan. Kay 4 boots naman among gianduli nga crabs. Sayo pud mi nakauli sa balay. Samtang di ay nagkamang-kamang ko dito sa ilawom sa bangka, ipanglain ug ipangpunit ang mga claw. Oh, galamay sa crabs. Abaya di mga tangtang nga di matuyo. Ilabi na og among matumban. Wala baya po na namo tuyo Serious na baya dyan ha? Walay ate. Kunya, mao na to nagsabot mi sa kong igsunog sa akong igagaw. Nga among ipanglain ang mga gaway-gaway sa crabs. Kay bisag ginana lang na, daghan mangyapon na siyag meat. Mas ganahan ka ako ani kaysa sa katong lawas dyan. Mas daghan ming makuha aning unod kumpara sa katong lawas. Mura oroy mig makaluluoy. Samtang nagpunit og hagpat sa gaway-gaway aning mananapa. Mananap jud bitaw. Mura man sad gud ni siyag mananap tan-awon. Daghan ko niyag pwede ika-describe. Mura siyag baki nga mura siyag uhipan. Oh, sorry na good. Excuse me di ay sa akong mga naistorya. Agoy, mapriso ka. Saksi mo ha. Mo change topic day ko no. Just to share lang good. Daghan kayo rason para magpasalamat ko sa Ginoo sa mga oportunidad ngayong gihatag sa ako nga nagsuporta og gatuo sa ako family and friends. Daghan jud kaayong salamat. Handumanan sa usa ka awit. Gadrama naman pod good. Balik ta sa atong pinugos-pugos nga talent. Ato na lang i-push, basin di ay. Balik di ko sa akong gibuhat no. Mauna na akong gibuhat diha. Naghugas-hugas na kunuhay ko sa mga kaway-kaway ana. Tudo pa karon ingnon baya jud ko anang paghugasan ako ha. Aron untawon mapansin ko ninyo. Unya, kamo diha, tagad-tagad sa mong panagsaba. Hangyo lubo na rabatawon jud ni ako ha. Di naman mamutagad, mura man taanig walay pinagsamahan. Aw, Sharla, dala tinuod baya pod ni ako Naatay mga kaila sa una mga murag karon ning magkita ta murag di nakaila. Mahibong baya pod ko. Kapangutana ko sa akong kaugalingon ug ngano ka ha? Naba kay nausab sa akong dagway nga mo parehos raman naong artistahin na ba ka ha? Pilingon, artistahin pa. Kung artistahin ka nga nung makatagda. Pagtiwas na laghugas diha oy. Wala pa ganit takalak-ang no, pero naluto na. Imatik na lang jud ni. Usahay makalimot manggod jud ko sa ako ang ginaingon nga vlog. Gihimay day ni namo tanan para sa sunod na mo kaon ba dili na kuti. Mga duha jud ni kadagkong kaldero among ginahimay ba. Hambugira kayo sa dagkong kaldero oy. Gituyo jud ni namong daghan para pang stock. Kung dili pa lang jud ingani ka kuti, may magdala kada adlaw. Kay rejik ug ipanlabay na walang pod ni. Unya mauna to no, mga usa mi. Salamat sa pagtan-aw ug sa sunod video na pod. And please support me to like and follow my page. Thank you. Bye-bye.